Ano ba mo? Apil siya sa tap. Karon pa te, gapon wala. Ikaw tapo ka. Na, kapakatapan eh. Taplod. Taplod. Dapat inana pud ka sinaw po. Na. Para matapo ka. Oh. Abot na ko guys, gikan gatot sa kong asawa. Yan, indot kaya madalan oh. Kakiling-kiling. Mura kag padulong og sikihor. So apit na paliko na mo ha. Mali mo oh, kasangkutan. Okay. Naog namin. Panaog na ko. Akong sakyanan, dire na ako ipahunong. Kay dili ko kalahaw sa amuan kay maot kay mandalan. Ang lan pag i-repair basta ting ulan, pertig yung lapuka. Dikit medyo orang sakyanan ko among isulod. So kung buhaton na ni mag-hike na lang ko. Mag-hike na lang ko. Okay. So wait sa. Okay, pagawas na ko guys. Okay, muuli na ko sa mua. Okay, mo niya nga mandalan. Tininduta. Sa mua dito ka na makita ni mga puti at bangan naman na mua. Okay. So, diyan lang sa kawigo ha. Okay, mag-hike na lang ko pa uli. Mandalan rock road ko. Wala tarong. So, muna mong silingan isa ka buok. Bang. Okay. Pag ininduta, pandalan. Okay, nailote dari lot for sale. Basin kasi ganahan mo palit. Kuntaka lang na. Na. Okay, mo na ingani kanindot ang mandalan o rock road. Vertical lisod. So nga mo ato ara dito. Kanang ato pre makita mo na nga mo ang balay. Okay, abot na ko sa dakong gate. So manok to ko dire sa mo akong sulayan kung naabay mga bre. Patlaylaron. Ayo. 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 Wala may tao. Wala yung mga break kay wala may mugawas. Ayo na si Istong diha. Nakaligo na si Istong. Tong. Nag-unang likang pamahaw tong. Ay ka naligo tong. Busog na tong. Ha? Oh. Oh. Busog ka oy. Ha? Busog kayo. Mahal tong. Uy, sumula. Kana muna si Maki Boy. Oh. Namahaw na sila oh. Uy, hilamos. Ah. Oh, naman na si Maring Milay. Oh, wala yung mga kuha no, hilamos. Oh. Tong, bapo kayo si Istong, oh, nakaligo na. Nudlay pa. Nudlay pa mo pa. Kani oh, kulot oh. Amay mga ate. Na ito, kaguskin. Ha? Higda ka ga. Skin ko ting higda sa bukton. Do. Sulod sa ko kay mang kuan ako. Kubantayan pa akong anak. Oh, Nara. Hello. Good morning. Oh, good morning. Kisa may nalibang diha. Mangipos na po dahil kong tae aniron. Kanalibang man dahil si Baby Queen. Oh. Daw. Dagan king pinakan lamok mo. Pasigang suga long. Pinakan nila Oh. mo. Amay lamok. Raong. Ang Hi! Nag-smile ang mong Hi. baby, oh! Oh, Nag-smile ang mong baby. No? Nagbikangkang si ate. Klaro kayo. Oh, Nara oh. Long.
Hello, hi. Oh, Ano? Hi daw. na. Hi. Iposo ng taeron. Baby Queen ba kanin? Ah. Guniti sa long, guniti dalong. Yeah. Baby Queen. Gandang sa to sa kuan. Baby Queen. Smile mo, baby. And hi. Ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Ding, ding. Libang. Libang among bibi. Nalibang among bibi. Nalibang. Na. Okay, manghipos ako tayo sa akong anak. Tara o, si Baby Queen o, iposon, ginalibang na daw. Kani mo na si Jantin. Anak ko ikaduang anak. Si ate. Oh, Bye-bye. bye. Kaon sa Pamahaw sa. Sige. Ako sa hiposon ha. Tura, nalibang si Queen Queen. Tanaw na tog nalibang ba ni Bek atong hiposon? Uy, kasiksi. Siksi kaayo. Siksi man. Wala man. Wala man lagi. Nalibang. Mm. Ingon si ate nalibang, wala man lagi. Wala man lagi na. Tao, wala libang oh. Na. Mata lagi dahil na dahil nagsikat-sikat na. Na? Kaya ito na ibalik ang tao ni mong puron. Wala man di ay. No, si Papa. Bantay tagbata ni, wala man tayo duty. Bantay bata. Unya, manglaba. Dayon. Ang katawa. Yung CR. Uy, ang katawa mong Baby Queen nga wala ta to gihagwa no. Na. Jesus ay. Ako ang bata mag 2 months karon kuan. 27. Ngising-ngisi na oh. Ngising-ngisihan lang ta bisan og kuan. Ali kay ato tas gawas. Ali kay magkuan po ta. Mag-vlog po na tong baby. Makalubot-lubot. Ay takilid lang. Makalubot-lubot. Ay patindog ang kamera lang. Taro nga po kay di makita. Daw. Ay shish. Tala gawas ta. Ali kuya, kuyok tali. Tala, ito tayo gawas tala. Let's go. Naputol na tong agtang naron. Dali. Mato di may gawas guys kay dito mapahangin si Queen Queen. Let's go. Ano lagi malibang? Wala. Yung ka malibang. Hi to my vlog. Hi. Hello. Hi. Itong kailong, i-off na long. Kaya against the light. Hi guys, cam ang kamera ni Papa. Oh, puti ko. Okay kayo. Hi, Queen Queen! Hi, Queen Queen! Naraw. Hoy! Bibi! Bibi na! Okay kayo muna oh. Hamis kayo. Hamis kayo. Naka-beauty plus. Oh? Sa'yo mo ante. Hello Queen. Ate, mamahaw tate. Yeah. Dito sa gawas, magsuri-suri ta Queen. Naka si nanay dito. Busy nag-Facebook si nanay tatas gawas. Nanay sa'yo mong gibuhat yan, nanay. Nanay. Lagi ganito sa Uy, sana yung tapukan diya. Sa mana? Na, apil siya no. Saan sana day? Kan kani si Tonis ba kay o kakuan niya Ha? ka kanindot niya mga kuan o. Saan si? Sino makakala? Sukan sa corner ko Apil na siya daan eh. Caller? Paano niyo? Apil siya sa top. Karon Top? pati, gapon wala.
Ikaw, tapo ka. Na, sa pagkatapan eh. Taplod. Upload. Dapat inanapod ka sinaw po. Na. Para matapo ka. Oh. Nana ka sexy. O, daw sa video. Isa yung ibang. Ano daw? Muna, ako sa top. Ikaw na yung video din. So, namay dapat video ano good. Skandal? Ah, sexy kayo. Ha? TikTok ko. Hindi ko eh. Ah, dapat na din i-share nga video. Oh, Kanang mga kuhan. Pa, Pa. pa, kling, kling, kling. Ana? Oh. Oh. Awas siya. Walang pangakit ba? Pangakit. Di artista man na yung bana. Oh, siya dahil dili. Pangakit ba te? Kanang Pangakit. video mo TikTok te. Ay, ko eh. Basta. Busy kayong mga tao. Oh. Oh. Itong kapadyante na isa kada nagbabada ng cellphone si katubang padakos tiyan. Ah. Eh, kay mga laban na ta. Mga laban na ta diri sulod. Okay. Mga laban na. Dahil na, kuha na mo tong kuhan. Isugo ni tita ni mo. Kapang ganun. Ah, dayon. Parang nagtadat. Sige. Limpyo sa ako kuhan. CR. Limpyo sa tag CR. Kay mabuklan ta ni commander. Kana. Muna yung CR mura og kuhan. Langob. Muagi pa ka og kuhan. Muagi pa ka og lasang. Muagi pa ka og kawayanan. Daghan kay mga sagbot agian. Oo. Muna limpyohanan. So, muna yung closet o ngit-ngit kayo. Ito pasigaan ba para makita ni. Yan. Muna yung mga closet. Ang closet nga peting gabuta. O, pili lang magbag o. Sa gusto ninyo. Louis Vuitton, mga pike. Mga Chanel nga pike. O, adiha. Muna yung closet niya sa kasawa. Yan. Mga sapatos po doon, mga karaan na awa. Sige kay mga limpyo sa kong CR kay taod-taod mga laban na pod. Okay. So saan ni butang guys? Sa kong CR kay hugaw na kayo. Inaalala ni sa nagyuhan. Asa nang sabon. So stay lang diya guys kay tapos ni nagyuhan na nato ang CR para nindot kayo koran o kalibangan, no? Para nindot kayo kalibangan. Oh. Sponsored by TAF. So, kung ganahan mo, magamit sa CR, TAF. Pero pwede na po ito sa labanan. Yan, kasaman to. Sa itong kabok, masud kayo ng kuha. Nagsarata ka dito. Okay, kung kita ka tani. Pwede rin balay mo ta. Pamatay trabaho. Ha? Okay. Kung ani, para mahumok ang mga tikit mga gulong. Sana? Sana? Para mo. Nangkot guys. Okay. Yan, ang siyaw. So, jalan. Tara. Okay, so hanggang sa video guys. Balik kami kay Yatin ng mga Okay, so jalan guys. Okay, naman ako panghilog CR. Ato na po ko, mga laba ko. So, kung sa itong laban to mga ipanguluman. Yan. So, ito. Sulod na dito. Washing na mag-washing. Right. So, muna ako ang washingan. Kani, muna ako labhan. Right. So, diyan saka. Kaya masuk sa ba? Dan, ini. Kaya mo ba? Mag-video sa salok. Yan. Guys. Jangan guys, ada yang mau tahu. Ini rumah. Masih ini. Long. Unsa na long? Unsa na? Kani ba? Unsa man na? Ayaw pa. Unsa man na? Ha? Ang dami? Gamay ka na ba?
Ayaw pa! Ayaw pa! Be, unsa man na? Si ate, asa ka to si ate ron. Sa to ibuhat to. Oh. Siguro kag kulog diha ba? Plong-plong man nagligo, ikaw wala pa kay ligo. Yan. Sulod ta dere. Tutunawon kung gilimpyuhan ba tong CR balik. Kaya na nag-CR. Sabi, tanawon na to. Nabay ka, kuhan, limpyo. Long, kansa ka diyan na long. Ayaw pa! Muna nagligo? Oh! Muna, di ako ka nagligo. Dito sa gawas. Uy. Na, ano? Hey guys, okay. Salamat kayo sa pagtanaw guys. Katura, wala na edited ha. Kay first time mag-vlog. Dayon, dili po, diba po itarong kamera. Sa pasensya na, murag dili kayo nindot ang kuha. Pero amang panikamutan sa sunod nga maayo na ang amo ang pag-vlog. Hopefully, apil na ni kaninda ko kayong tao. Hoy! Murag ko ano, gubot kayo. So guys, salamat kayo. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye. Long, bye-bye. Thank you for watching.